Carla Alpuerto, dalaga nga nagpuyo sa Cordova, Cebu. Anak ni Eduardo is Alpuerto ug ni Eleanor Villanueva, but magpakasal sa bulan sa Hunyo. Ikatulong tawag ni Marvin Bati, Ulitaw, nga nagpuyo sa Sambales, anak ni Modisto Bati ug ni Bernabela Ugto, ug si Emmy Laurenti, dalaga, nga nagpuyo sa Dumanog, Cebu, anak ni Nicolas Laurenti ug ni Epifania Derecho, but magpakasal sa bulan sa Hunyo. Ikaduhang tawag ni Clef Jason Comendador Ulitaw, nga nagpuyo sa Bugo City, Cebu. Ikaduhang tawag ni Clef Jason Comendador Ulitaw, nga nagpuyo sa Bugo City, Cebu, anak ni Juliet Comendador, og si Gail Antoinette Lapis, dalaga, nga nagpuyo sa Mandawi City, anak ni Rinaldo Lapis ug ni Elenita Dueñas, but magpakasal sa bulan sa Agosto. Ikaduhang tawag ni Elvin Wenceslao Jr. Ulitaw, nga nagpuyo sa Mandawi City, anak ni Elvin Wenceslao ug ni Nerissa Mayor, ug si Michelle Tunyakaw, dalaga, nga nagpuyo sa Mandawi City, anak ni Roy Tunyakaw ug ni Imelda Sinisa, but magpakasal sa bulan sa Agosto. Ikaduhang tawag ni Antonio Dilambaca Ulitaw, nga nagpuyo sa Mandawi City, anak ni Rofa Silmaso Consilmaro, ug si Chilo del Castillo, dalaga, nga nagpuyo sa Mandawi City, anak ni Rico del Castillo ug ni Merlinda Batulan, but magpakasal sa bulan sa Hunyo. Ikaduhang tawag ni Kevin Baguio Ulitaw, nga nagpuyo sa Lapu-Lapu City, anak ni Isi Baguio nga ni Sita Tampos, ug si Karin Cabanas, dalaga, nga nagpuyo sa Mandawi City, anak ni Apolinario Cabanas ug ni Annalyn Disidelia, but magpakasal sa bulan sa Hunyo. Ikaduhang tawag ni Mark Villaguarda Ulitaw, nga nagpuyo sa Remio, Cebu, anak ni Mario Villaguarda ug ni Phil Lapa, ug si Julian De La Torre, dalaga, nga nagpuyo sa Mandawi City, anak ni Felix De La Torre ug ni Victoria Garlet, but magpakasal sa bulan sa Hunyo. Unang tawag ni George Diaz Jr. Ulitaw, nga nagpuyo sa Mandawi City, anak ni George Diaz Sr. ug ni Jeanrid Aragon, ug si Maria Junamel Bailuces, dalaga, nga nagpuyo sa Mandawi City, anak ni Junicio Bailuces Jr. ug ni Mildred Abali, but magpakasal sa bulan sa Hulyo. Kung aduna kamoy pangutana, palihog lang duol sa atong opisina. Ineto Santos nga misa karon atong iapil sa tumapag-ampo kining mosunod nga mga katuyuan. Thanksgiving to the Blessed Virgin Mary, Señor Santo Niño, Señor San Jose, San Isidro Labrador, San Pedro Calungsod, halaggikan ni Jesus Lozano. Thanksgiving to Señor Santo Niño, San Vicente Ferrer, Venerable Teofilo Camumot, Mother of Perpetual Help, Medalla Milagrosa, San Vicente Ferrer, the good health, the graces and blessings we receive, halaggikan sa Carbonilla family. Thanksgiving for the good health of all the family members and for all the blessings received, halaggikan ni Maria Cristina Tunyakaw. Misa pasalamat ala ka Señor Santo Niño, Señor San Jose, sa adlaw na tawhan ni Louie Lanoy, halaggikan ni Amor Sabas and family. Petition for the complete healing and anxiety and depression of Tricia Rule, and for the passing all the examination and to successfully pass through the Bachelor Physical Therapist course. Halaggikan ni Rex Omega and family. Ato usab nga apil sa tumapag-ampo kining mosunod nga mga kalag, ang kalag ni Leticia Melinda, Josefina ni Serato Sr., Jigo, and the All Souls in Purgatory, halaggikan ni Vivian Carbonilla and family. Sa kalag ni Albert Celia Rizalde Ensay,
Pando Alexander ug sa tanang kalag sa purgatorio. Halad gikan ni Vivian Carbonilla and family. Sa kalag ni Severino Sr., David Hinoveva, Leticia, Cesar Sr. Irenea ug sa tanang kalag sa purgatorio. Halad gikan ni Serato Carbonilla and family. Sa kalag ni Nina Adesa Edelberto Eulalia, Suset Amado, Magdalena Lily Marilyn Celia ug sa tanang kalag sa purgatorio. Halad gikan ni Serato Carbonilla Jr. and family. Sa kalag ni Temesdocles Ameli Atiliana, Samuel Eduardo Atiliana ug sa tanang kalag sa purgatorio. Halad gikan ni Matrixia Carbonilla. Sa kalag ni Zenric ug sa tanang kalag sa purgatorio, halad gikan ni Police Lieutenant Colonel Mark Defter Sukalit. Sa kalag ni Flaviana Manuel ug sa tanang kalag sa purgatorio, halad gikan ni Josefina Perez. Sa kalag ni Arlen Asuncion, halad gikan sa Renile family. Sa kalag ni Crescencio Marcos Maria Josefina Fausta ug sa tanang kalag sa purgatorio, halad gikan ni Rosa Baharias Gabrielio. Sa kalag ni Juan Benigna Roman Hinara Bonifacio ug sa tanang kalag sa purgatorio, halad gikan ni Rosa Baharias Gabrielio. Sa kalag ni Emiliana Maria Juanita Jose Marita, halad gikan sa Cabrera family. Sa kalag ni Flaviana, halad gikan ni Josefina Perez. Sa kalag ni Gerald Fernando Risti Prima Yuhinado, halad gikan sa Vasquez and Garciano family. Sa kalag ni Rodolfo Policarpo Restituto Basilisa Leopoldo sa tanang kalag sa purgatorio, halad gikan ni Felisa Mondihar and family. Sa kalag ni Kerico Paula Wilfreda Dario David Marisa Thelma ug sa tanang kalag sa purgatorio, halad gikan sa ni Renato Naparati and family. Sa kalag ni Virginia Pasita Nestoria, Ana Marie Switzel ug sa tanang kalag sa purgatorio, halad gikan ni Paula Rose Naparati. Sa kalag ni Demetrio Visitacion Sergia Esteban Guillermo ug sa tanang kalag sa purgatorio, halad gikan ni Maria Cristina Tunyakaw. Sa kalag ni Lorenzo Dioscora Dionisio Sulpicio Rodolfo ug sa tanang kalag sa purgatorio, halad gikan sa Moses family. Sa kalag ni Manuel Rogelio ug sa tanang kalag sa purgatorio, halad gikan ni Jean Marie and Bimbo Arevalo. Sa kalag ni Rodolfo Leonarda Christine Milicio Ingracia ug sa tanang kalag sa purgatorio, halad gikan ni Nening Sueco and family. Sa kalag ni Jeronimo Jose Sr. Benigno Daniel Benido sa tanang kalag sa purgatorio, halad gikan ni Suset Flores Patindol. Sa kalag ni Juni sa iyang ikaduhang anibersaryo sa pagkamatay, halad gikan ni Rowena Chan. Sa kalag ni Narcisa Roberto Leonela, halad gikan ni Edita. Sa kalag ni Esperanza Fe Jose Modesta German ug sa tanang kalag sa purgatorio, halad gikan ni Ryan Bustamante and family. Alang sa kabus nga makalag sa purgatorio, ilabi na sa katuyuan sa tanang sakop sa servants of the suffering souls, apostolate. Pagampo alang sa proseso sa kanonisasyon sa lagad sa Dios, halang don Arsobispo Teofilo Camumot, palihog mangluhod. Sa ngalan samahan sa anak ko sa Espiritu Santo. Amen. Makagahom o kanunay nga buhing Dios, ang imong grasya ug ang gugma alang kanimo, mawang naghimo sa imong alagad, halang don Teofilo Camumot, sa paghalad sa iyang kinabuhi, diya sa pag-alagad kanimo, isipari o obispo, usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pagampo, o mangyatagon sa gugma, alang sa kabus o sa mga nanginahanglan. Itugot ngang iyang mga hiyas, maghatag sa tanan o makanunayong panigingnan, o makita sa simbahan, nga angay siya ibayaw sa kadungganan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo, alang sa pagpasidungog, nining imong alagad,
Mapaubsanon kami nangaliyupo kanimo, nga imong itugot kanamo, kining among gipangayo. Dinhi ibungat ang inyong pangayoon. Sa ngalan ni Kristo among Ginoo, imong anak nga buhi ug hari, uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Palihog manglingkod.
Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo. Maanaw sa kanimo. Ekso na ata karon sa ikanapulog usa nga Domingo, sulod sa tuig nga Yano or 11th Sunday in Ordinary Time. Ngayon, maginusol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Magdungan kita. Nakakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan. Kaninyong maigsoon nga nakalapas ako dako uyamot. So nahuna sa pulong sa buhat. So wala pagbuhat sa kinahanglan buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nga moyo ko kang Santa Maria kanunay ulay. Sa tamang angel mga santos kaninyong maigsoon. Ngayon ko'y ampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan, pasailoon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen.
Himaya sa Dios didto sa langit. Magampo kita. O Dios nga makagawam among kalauman o kusog, kung wala ikaw, wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo, ug magpahimuot kanimo sa among mga buhat sa ug tinguha. Pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buyog hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Nag-ingon ang Ginoong Dios, ako mismo magkuhag sa lingsing sa kinatumyang bahin sa sidro, ug itanom ko kini sa kinahabugan bukid sa Israel. Mananga kini, ug mamunga, ug mahimo kining matahong nga sidro. Magpuyo sa ilalong niini ang tanang matang sa mananap, ug sa landong sa mga sanga niini magsalag ang mga langgam. Ang tanang kahayupan sa kaumahan, masayod unya nga ako ang Ginoo. Maoy muputol sa habog nga kahoy, ug mupataas sa mubo nga kahoy. Ako'y mupalaya sa lunhawng kahoy, ug mupalambo sa laya nga kahoy. Ako ang Ginoo, nagsulti niini, ug tumanon ko gayud kini.
ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorio. Ginoo, maayo gayud ang pagpasalamat kanimo. Ginoo, maayo gayud ang pagpasalamat kanimo. Maayo ang pagpasalamat sa Ginoo. Ang pag-awit ug pasalamat sa imong ngalan o labing halangdon. Pagsangyaw sa imong kaluoy sa kadlaw. Pag sa imong kamatinud-manun sa tibuok nga gabi. Ang matarong nga kahoy, ulang tuig ug palmira. Ingog sidro sa Libano, mutubo sila. Sila nga gitanong diha sa balay sa Ginoo. Ulang diha sa kahawanan sa atong Dios. Mamunga sila bisan diha sa katigulangon. Makusganon ug malikon sila. Nagapadayagon sa katarong ang Ginoo. Ang akong batuo, diha kaniya walay kasaypanan. Maayo gayud ang pagpasalamat kanimo. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Busa kanunay kitang masaligon kaayo. Nasayod kita nga samtang ania kita niining lawasa, layo kita sa puloy-anan sa Ginoo. Kay nagkinabuhi man kita pinaagi sa pagtuo, ug dili pinaagi sa atong makita. Masaligon kita kaayo ug palabihon nato nga mamiya kita sa atong puloy-anan niining lawasa ug mamuyo uban sa Ginoo. Apan labaw sa tanan, buot kitang magpahimuot kaniya bisan dinhi sa atong puloy-anan o didto. Kay kinahanglan mo atubang kitang tanan kang Kristo aron iyang hukman, aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya sumala sa iyang nabuhat, maayo o dautan, dinhi sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo.
Ang Ginoo manaka ninyo. Maadaos lang kanimo. Gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayan ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan. Ang gingarian sa Dios sama sa tao nga nagsabot og binhi sa iyang uma. Ug samtang nagpadayon siya sa iyang buluhaton adlaw-adlaw, miturok ug mitubo ang mga binhi sa paagi nga wala niya masabti. Ang yuta maoy nagpatubo ug nagpabunga sa mga tanom. Mo'y una ang linghod nga punuan, niya mosunod ang iyang uhay, ug unya ang busok nga mga lugas. Ug ini kahinog na galabon, kini kay ting-ani naman. Sa unsa mang butanga ikatandi nato ang gingarian sa Dios, nangutana si Jesus. Unsa mang sambingaya ang gamito nato pagsaysay niini. Sama kini sa liso nga sa mustasa nga maoy labing gamay nga liso dinhi sa kalibutan. Kung itanom kini ug makatubo na, mahimo kining labing dako sa tanang tanom. Mamunga kining dagko ug ang mga langga manugnon ug magsalag sa landong niini. Nagwali si Jesus ngadto sa mga tao ginamit ang ubang sambingay nga sama niini apan gisulti lamang niya ang masabot nila. Wala siya gisulti kanila nga wala ipaagi sa mga sambingay. Apan kung ang iyang matinud-an lamang ang kauban niya, iyang isaysay kanila ang tanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ayon ikaw, O Kristo. Maigsoon, nindot kayong Ebanghelyo karon, duha kasambingay sa seed, no, ang binhi nga mitubo siyang kaugalingon ug ang liso nga mustasa. The parables of the seed growing by itself and the mustard seed. Unsa man ang parable maigsoon o sambingay? Ang sambingay usa na sa kastorya. Kasagaran, mangos ang Ginoo sa panghitabo sa iyang panahon. Pero usahay, magamit po mag-invento sa storya. Pero ang punto sa storya, dili paghatag nila og nato karon og literal interpretation, kundi paghatag og leksyon or mga leksyon or challenge. Una, ang binhi nga mitubo lang siyang kaugalingon. Ato makita dire ang leksyon nga the helplessness of people, no? Or human beings, especially sa farmer. Ang wagon ang farmer, matanom siya, yung buuan, iyang atimanon, patangan mag-fertilizer, pero di man sa kikita unsaon pagtubo. In fact, kung sa kasabot, di unsa pagtubo. Di ba? So, ay ko mong tanom, kita ba mo, matubo diya. Matuog ka, mata ni mo, pilakadlaw, tubo na. Nakasabot ba ka gihon sa pagtubo o kakabaw, no? Dili nakita nato nga ang gahom gayod sa pagpatubo mao gayod gikan sa Dios. Kaning duha ka sambingay maigsoon, naghisgot ni og growth parables, pagtubo. Ato makita nindot kayo gigamit niya nga sambingay seed. Kay ang seed hinay man kayo ang tubo. Dili man tanom kay ugma mata nimo tubo na ditso hinay-hinay nam anam, no? Inguana pod ang pagtubo sa giharian sa Dios. O inguana pod ang pagtubo nato hinay-hinay, no? Usay di taka kita dayon, no? Mo ni pahinumdom pod sa sulti ni San Pablo, ingon siya si Apollo mo'y nagtanong,
Ako mo'y nagbubo, apan ang Dios mo'y nagpatubo. Dili man ang farmer mo'y nagpatubo sa tanom. Igo lang siya ni Atiman. Ug mo po ni pahinomdom na to, no? Labi na sa simbahan, no? Hinumdom na mo mga pare, o kamo mga laiko, no? Nga ang pagtubo day dili diha. Ang pagtubo, in fact, hinay kaayo sama sa usa ka tanom. Gani di ta kita diha dayon. Anam-anam ang pagtubo. Hinay, no? Labi na usahay narabatay gitawag na to loto mentality. Ganito ganahan ta diha dayon. Ganahan ta matato diha dayon, no? Pero ang style sa Ginoo dili diha. Anam-anam, hinay-hinay. Unsay makalagot, no? Nisgot po na ikaduha sa pasensya sa Dios. Ingana ka pasensyoso ang Dios, no? Kita usahay wa tay pasensya, pero siya hinay kayo, no? Natural growth, no? As nature, ang growth hinay kayo. Even in spiritual growth, usay hinay po, no? Pero mao na ang style sa Dios. Ug mo po na nahisgot po ni sa atong pasensya. Nga usahay ra ba wa tay pasensya? Gusto ta diha dayon. Gusto ta mulambo diha dayon. Gusto ta nay resulta diha dayon. Pero ang style sa Ginoo dili dahi. O bitaw na in God's time, no? Nahinay lang basta kanunay. Pero nanahisgot rin maigsoon nga moabot yun ang ting-ani, no? Consummation. Moabot yun ang harvest time, no? Kung muna nga bisan sa hinay-hinay na to, moabot yun na, no? Sa harvest time mo na maningkamot yun ta nga mutubo pod. Muna maigsoon, muna ang punto dire una nga ang pagpatubo sa ato dili na atong role sa Dios na mo pa ni pahinomdom sa mga pare o nagtrabaho sa gingharian sa Dios nga igo lang ang pag sangyaw sa may malita, igo lang pag-scatter the seed of the Word of God, pero ang pagpatubo sa Dios na. Usahay bitaw apil igo na sa may mga pare, ang gusto mi diha dayon, no? Gusto ta diha din ang tubo. Mura ba gusto ta nga kita gyud nakaingon. Dili ra ba? Usay miingon ta tungod nako. Isimba na, tungkod na ko, nausab na. Ayaw to intaw paggamit, kaya dili mata Ginoo. Pinaagi lang. Ang trabaho sa kausaban, ang trabaho sa pagtubo sa Dios na ato, igo lang ta ni cooperate. Igo lang ta ni tanong. Igo lang ta nagbisbis. Igo lang ta ni butang og fertilizer. In other words, igo lang ta ni cooperate. Sangyaw sa mayang balita, o kami mga pare, pagbuhat sa mga sakramento, no? Administer sacraments or pagmisa, pero ang pagtrabaho sa pagtubo sa Dios na. Klaro, no? So mo po na usahay ma-discourage ta. Sa apil na may mga pare, no? Usahay ma-discourage, hindi na yung makayang tubo. Sample lang din sa atong parokya. 386 years na ta. Bugay na kayo, no? Hinay lang gapon kayo. Daghan gapon kayo di manimba. Daghan gapon kayo mangumpisal. Daghan gapon ang pagpakasala, no? Masay maka-discourage. Pero dili man na trabaho na namo, no? May basta importante, igo lang mo sangyaw. Depende na nila kung modawat o dili. Nananasa. Usahay gud gusto mo itang masutuman gud. Apil na may mga pare, may igo may. Depende na. Ila na. Mo bitaw na adunay harvest time, kung di gud sila motubo ng tapitaw, labi ng panahon sa kamatayon, ila na tulubagon. Muna importante, no usay maka-discourage, usay migsoon, pero ato hinumduman, dili na atong trabaho. Klaro, usay gusto mong utak kitag yun nakaingon, ako may nakapato. Kanina simbahan na to, example, 386 years. No? Lain man ang nagtanom, dili man kami, pila nakatuig mga pare. Kami igo lang may nagpapadayon. No? Kamo, ni-collaborate na mo. Padayon lang. Sige lang kapon ta, bisag hinay ang tubo, sige lang, kanunay lang kapon. No? So muna may igsoon mo nagipasabot sa Ginoo, pasensya niya, pasensya po nato. Kung ingon ta pasensya, labi na gusto ta nga ato itugyan ang pagtubo sa diha sa Dios, ato na nang hatag sa iyang speed or iyang time, in His time. Kaya kung mahatag na to ang iyang time, atong time, sa iyang time na for growth, pasabot ni salig kaniya. Usahay mingon,
dili mabuhi ang parokya kung wala ni pareha. Uy, hilas ko na. O wala me. Uy, dili mata Ginoo. Muna pahinumdom, no? Sa kinsa pang pare sa parokya o sa kinsa pang sa tupapa mabuhi lang apon. Kay ang Ginoo magyud ang nagpatubo, no? Ang Ginoo igo lagi ta mo trabaho, no? Collaborator sa kita igo lagi ta mo tanom, igo lagi ta mo bubo kung ang patubo na dira sa Ginoo. Dire po naisgot siya mustard seed. Nga kanang mustard seed may son gamay kana pero kung matubo na perting dakoa, no? Awa ang gingarian sa Dios. Gamay kayo nagsugod lang sa 12 ka apostoles ni Jesus o 72 disciples. Karon pila naman? Pila na ka bilyon. Sa ato lang Katoliko 1.2 billion. Dako na kayo. Kung nagkanam-anam pa, tubo, no? Hinahinay lang. No? Bisan ang Ginoo, wag gid sa mo diha dayon. No? Bisa kung itandi nato ni sa kaning mga negosyante, no? Example SM, si Henry C. Karon pila na ka malls karon. SM daghan na kay sobra 40 pero nagsugod na sapatusan. Anong SM sapatos gina, Shoe Mart. Naam na dool sa amo sa una. Shoe Mart na gina sapatos karon unsa naman? Di na ka mahisgot og hisgot kag SM dili na sapatusan, malls na. Nakita nimo bisag sa mga negosyo hinahinay sila o Robinsons, no? Gusto ganahan mo ko ta diha. No? Ganahan mo ko ta resulta mabitaw na lotto mentality. Nabitay uban nakadaog og lotto. Pobre kayo. Nakadaog sa 50 million, pobre kayo. After 3 years, pobre lang gapon, kurot gapon. Kay kalitan man, wa man sa mag-agi hinay-hinay. Mo na gusto sa Ginoo, small big hinay-hinay lang, basta kanunay. Kay kung kalit lang, mao gapon. Parehaton basurero na nakadaog 50 million, pagtulo ka tuig, pobre gapon. Nagbahay na nun siya kay ibiyaan na siya sa asawa, ibiyaan siya sa mga anak, and binuang man, no? So man ang maigsuon, mo ni makita nato. Karon nindot lahi ang ebanghelyo karon, no? Nga this is a growth parables. Nagsara ta kadungog ani, no? Nga pagtubo day hinay kayo. Anam-anam kanunay. Usay di ta kita sama sa tanom. Sama karon Father's Day na maday blessing karon, no? After the misa, Father ha, oy labot mother ha. Inomdom ko sa Mother's Day, daghan po mga amahan, oy mo may labot. Kapil lang may bitaw. Hindi pa kita, di masamo kita sa tubo sa inyong anak, hinahinay pa, no? Anam-anam. So mo pa na. So may suon, padayon ka punta sa pamilya, pan sa negosyo, labi na gyud sa gigrian sa Dios nga dili ta ma-discourage. Although sometimes kapil na may mga pare ma-discourage na isa kung saan panikam, ato hinumduman, dili man ni ato. Igo lang ta ni collaborate. Muna ma-discourage ta kay agkunon magunato. Ang kuno na to ba ato kita yung patubo, kita mo yung nakapalambo, kita dili. Ayaw ang kuna. Basta importante lang padayon lang tagtanom, padayon lang tag nurture, padayon lang tag atiman, padayon tag sangyaw sa padayon gyapon. Depende na nila. Kung mutuman sila, mutuo sila, mudawat sila, mutubo sila. Pero kung di sila dawat, na nila. Di man ta kapugos. Na sa Ginoo ang pagtandog. Klaro, Maison? So mo ni ang gingarian sa Dios dili unas na tanan atoa sa Dios kini trabaho kani sa Dios momento na dili lang igo nga we do the work of God but we do the work for God. Gamay diferensya, no? Usahay gud sa makadaghan we do the work of God, buhat sa Dios, pero wa ta magtrabaho sa buhat para sa Dios. Naigsuon dili lang igo nga matrabaho ta o mabuhat ta para alang para buhat sa Dios, kundi atong pagtrabaho alang yan sa Dios o alang pod sa simbahan. Kung mauna maigsoon, dili kita ma-discourage. Bisag hinay ang pagtubo, bisag usay simingli way tubo. Kay ato naman nag-i-entrust, ato naman nag-isalig sa Dios, kay iya naman ang trabaho ang pagpatubo. Klaro maigsoon? So muna sa gingarian sa Dios, iya gina ang pagpatubo. Iya na ang pagpalambo. Kita mga katawhan, pare o laiko, igo lang ta mga instrumento. Igo lang ta ni tanom, igo lang ta nagbukbok, igo lang ta ni atiman. Mauna atong role. May na maklaro na to. Aron dili ta ma-discourage, pare o laiko. Sa to atong role, igo lang mo tanom, pagsangyaw, pag-scatter sa seed of the Word of God, ato na naitugyan ang pagtubo
o pagpalambok diha sa Dios. Amen? Manindog. Nagato kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagawang sa tanan. Mangbubuhat sa langit ug sa yuta us tanang makita ug dili makita. Nagato kami sa usa ka Ginoo sa Kristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahaya gikan sa kahaya. Matuod nga Dios gikan sa Dios, matuod gianak dili binuhat sa kiniasa mo. Inaagi kaniya nangahimo ang tanan tungod kanatong nga tawo alang sa atong kaluwasan. Di ka naog sa gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay nahimong tao. Tungod kanato gilansang sa sakros ug ni Poncio Pilato. Ganto siya namatay ug bilubong. Siya tulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug naglingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siyang maniaon ng paghukom sa mga buhay sa mga minatay ang ingrehan walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo ang Ginoo mahatag sa kinabuhi. Nagikan sa Amahan ug sa anak. Dungan sa Amahan ug sa anak isimba sa himaya misutip nagi sa mga propeta. Nato kami sa usa santos katoliko nga apostoliko nga simbahan. Kaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasaylohan sa masala. Napaabot kami sa pagkabanaw sa mga minatay sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan. Mag-ampo kita karon ngadto sa langitong Amahan nga nagtinguha nga luwason niya ang tanang tao diha ni Kristo. Miingon kita Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang simbahan mamahimong matuod nga katawhan sa Dios nga naiusa diha sa pagtuo, sa paghigugma ug sa pagkinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang tanan mangandam sa dalan, paingon sa kahiusahan, diha ni Kristo, pinaagi sa pagbag-o sa kaugalingon, ug sa balaang pagkinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga dinhi sa atong nasod, ug sa tibuok kalibutan, hustisya ug gugma, ang himuong sukaranan sa paghanay sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang amahanong pagpangga sa Dios, muhupay kanila nga halayo sa ilang Pinoyanan, sa mga idaran ug nagmingaw, sa nagmasulubon ug nagmasakiton, sa mga kabos ug mga walay ikasarang. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga nangamatay makadayon na sa himaya sa nabanhawng Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Ibubo ka na mo, Ginoo, ang Espiritu sa imong gugma sa ingon makahiusa kami sa kasing-kasing diha sa imong malumong kaayo. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang lingkod. Ginoo,
Maigsoon, pag-ampo kamo, aron ang ako o inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios Amahan makagaom sa na. Ginoong Dios nining pan o bino, gihatagan mo kami og kalanon alang sa lawas o kalak. Ang santos nga misa magbagong ta sa among kusog ug maghatag kanamo og kaayo sa kalag ug lawas. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw niyo makasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay kagahom sa tanan. Angay matarong magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diya sa imong paagi sa pagpangluwas. Ani ikaw aron pagluwas ka namo pinagi sa gahom sa imong pagka-Dios. Apan mo imong pagbuot nga maluwas kami pinagi sa usa nga sama kanamo. Kasi likway sa tao ang pagpahigala kanimo apan ang tao mismo maoy nag-uli nini kanamo pinaagi Yesu Kristo among Ginoo. Busa uban sa mga anghel nga santo sa langit nga sangyaw kay Maya, ug silang walay hunong nga pag-awit. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa nang kasantos ipadala imong espiritu pag santos magasa. Imo kinalang kana mo lawas dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang problema ni ko siya og pan mi pasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nini ngadto siya mga tinunan ug mingon dawata kaniyong tanan ug kana ay kini makong lawas nga itugyan alang kanimo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mi kuha sa sakalis ni pasalamat nga pag-usap. Nihatag nini ngadto siya mga tinunan ug mingon dawata kini Panginoon kamo tanan ikan ini ay kini maong kalis akong dugo sa bag-ong tunay nga kasabutan. Ang dugo nga wala lang kaniyo kalangsan ng mga tao nga masala mapasaylo wata kinang paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayan pagkabanhaw ni Yesu Kristo, naghalad kami kanimo Ama. Sa kinabuhi, kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip ngayon nga mo atubang mo alagad kanimo.
Himo nga kami nga mga lawat sa lawas dugo ni Kristo kayo sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoong imong simbahan sa imong kalibutan, imo nga mahingpit kami di sa gugma uban ni Francisco among papa ni Jose among bispo sa namapar. Hinomdumi sa umay suon nga nangamatay, malaumon nga banaw sila ang tanan nangamatay, di as imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Jose ang bana. Uban sa mga apostoles sa mga santos, nga nakatuman sa imong kaubuton natas katuigan. Ban kanila mo ikaw nga daygon ako magkahimayaon pinagi sa Kristo imo anak. Pinagi kaniya uban kaniya og diha kaniya ihatag na kanimo makagaw nga mahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dumugo himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunobos. Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy malikay kami kanunay sala. Layos na ng kasamo. Samtang nga paabot kami nga malaumon sa pagbayad sa Kristo among manunobos. Kristo nag-ingon kasi mga apostoles ang kalinaw ibilin ko kaninyo akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa mo masala kung nilang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kauboton natagi kami sa imong kalinaw kay usa ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Pakita ta pagsunay pagdayeg na kaninyo.
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, papamulong lamang mamaya. Ang lawas ni Kristo. Amen. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita, o Ginoo kinanging Kristiya timaan sa kay usa makapadangat unta dinhi sa imong simbahan sa matuod nga kay usa kalinaw pinagi ni Kristo among Ginoo. Maglingkod sa
Elliot alang sa announcement. Atong second collection karon alang sa urgent repairs and needs of the parish. Atong second collection sa urgent repairs and needs of the parish ni atong June 8 ug June 9 niabot og 30,625 pesos. Salamat sa inyong kamangitagon. Ang Samis Misi nangawag gapon na kinsa katong buot magsalmista, dawat silang bag-ong aspirants. Alog doula lang sa opisina. Ngita si Gina. Katulo, ikaupat ang Parish Catechetical Ministry recruit og junior catechist nga edad 16 years old pataas ang apil sa mid-year catechism sa atong parokya. Kawag matag kapilya na magpadala og duha tulo ka representatives mamimong junior catechist ug may motudlo sa mga kabataan sa atong kapilya karong Hunyo 24 hangtod Hulyo 18. June 24 to July 18. Dunay training ang pahimon alang sa mga junior catechist na sugdan karon June 17 hangtod sa June 21, Lunes to Biyernes. Ana sa Parish Pastoral Center. Sunod, enrollment sa Academia de San Jose karon for school year 2024-2025 alang sa dugang impormasyon mahimong tawag sa 345-1255 o bisita lang ilang Facebook page. Sunod ang binaryo misa ni San Pedro ug San Pablo magsugod sa Wibis June 20 sa alas 5:30 sa hapon. Ang pista sa Ulogon sa June 29. Sunod nagpahigayon ang nobena misa Sacred Heart Jesus ni atong matag alas 4:30 sa hapon. Ang Fiesta Mass karon June 21. Bisperas sa June 20 adunay prosesyon sa alas 4 human sa alas 4:30 nga misa. Ang city government through PESO office in coordination with the Department of Labor and Employment, Region 7 and Department of Migrant Workers magpahigayon og local and overseas job fair karong Sabado, June 22, gikan sa 8 sa buntag hangtod sa alas 5 sa hapon. Ato paghimuon sa Insular Square Mall, Tabok, Mandawi City. Dapusa, nahangyo gapon kami sa inyong financial support alang sa ongoing repainting sa atong simbahan. Daghang salamat gikan namo the team of pastors. Manindog. Ang Ginoo mana kaninyo. Manalangin kanyo ang Dios nga makagawom sa tanang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa darang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Maayong buntag kaniyong tanan. Pakpaka to Ginoo mga mamere o San Jose. Kadiyat lang, excuse. Kadiyat. Father's Day, hindi karoon o dool ang katong mga amahan for special blessing. Mga amahan ra ha? Okay, sige.